Ginoo kalagko, tibuok kong kaugalingon daigang iyang bala ang ngalan. Daigang Ginoo kalagko, ugayaw ikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo maayo o maluloy. Gipasaylo niyang tanan mong kadautan, giayo niyang tanan mong balatian. Giluwas niyang imong kinabuhi sa kalaglagan, gilibutan kaniya sa kaayo o kaluoy. Ang Ginoo maayo o maluloy. Ang Ginoo nagalingon sa katarong ug sa mga katungod sa tanan nga gidaog-daog. Iyang gipahibalo kang Moises ang iyang mga paagi ug ang iyang mga buhat ngadto sa mga anak ni Israel. Ang Ginoo maayo o maluloy. Maluluyon o maayo ang Ginoo, dugan masuko og puno sa kaayo. Kay maingon nga ang langit hataas labaw sa yuta, sa ingon labaw ang iyang kaayo alang kanila nga mahadlo.